Sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso, dalit kaninyo sa RMN Drama Ama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mara, 19 anyos, usa ka batan-on, nagpuyo sa Tuburan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, sugdan ko sa dihang bata pa ko. Ingon inyang mga paghitabo. Asa naman sad ka? Ana sa kawas, makikduwa sa akong mga friends. Okay, dili magpalabig kiat ha. Mama. Mara? Mama, nadagma ko. Pero na sa ng dagan. Di na ba yati ka ha nga dili magpalabig kiat. Nya karon, nanaw sa nanasad kay saman. Hilom na ha. Hugasan ta na. Unya atong tambalan. Mama, tanawa, purot ako sa mud. Uy, tuda. Ano ni burot man na day? Ambot lang, sakit man. Unsa? Hala, dugaya ko na ayaw ang samad ni Mugaw. Naki, Ano ni burot man na? ambot lang ako kabawkot. Kalit naman na siya purot. Pag umok pa man to siya, unya karon kay ni Kahi. Pika pa ako na ko. Tapaong, naya lang ako kay sakit pa yato. Wala, gahi bitaw gaw no. Mura lagi ni bukog ni Mugaw. Malapit daw. Umok man ni sa una niya karon kay ni Kahi, no. Hindi pa day ka magpa-check up. Dili ko, oy. Hadlok ko. Nagpalit ko gatas para ni Manak. Inom mo gatas kada adlaw ha. Basig kuwang ra ka calcium. Papa, thank you. Unsa nak? Muban ka na mo sa uma? Puti mang inita. Okay na pa, uy. Mumpo ko'y lingaw din his ato ko. Muuban na lang ko nimo aron makatabang ko. Alala, sige. Ikaw ang bahala. Mara, paghinay diha ha. Dagang bato diha. Pa. Aray! Ay, Oh, no sa maga? uwi na pa, uy. Naigor akong abaga sa bato. Paghinay lagi. Pa. Masakit kid kaayo. Naunsa man di ay na Mara. Katumaning negos batogod katong ni kuya ko ni Papa sa uma. Unya karon mong nagdili na ako malihok akong mga bukton. Sakit kayo, ma. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa kasakit, midesisyon na lang akong mama nga dadon ko sa ospital aron ipacheck ang akong kahimtang. Kay di naman gid ako palihok ang akong mga bukton. Human sa daghang laboratory test, nadiskubrihan namo nga naagyo di ako'y sakit. Unya, Imposible man eh. nga naman, Dok. Usa kini katalagsaon kay nga sakit. Ang gitawag Stoneman disease. Ang kaunuran, tendons.
Connective tissue sa lawas, hinihini nga mahimong bukog. Unsa, Dok? Mahimong murag bato imong tibok kalawasan tungod sa kagahi. Doktor, wabay tambal ani? Sad to say, way tambal para ani. Way operasyon nga makapahunong ani. O ang pinaka-worse, kung masamad o maoperahan ng lawas, daghan pang bukog ang tubok. Unsa, Dok? Maranak, kaon na. Dili ko, ma. Maglisod na ba kong lihok, ma? Permanente na ba niya akong dili makalihok, ani, ma? Anak, kung may tabo gani na nga dili na gid ka makalihok, ni ami nga imo pamilya, dili ka na mo pasagdan. Anong naingon mong ani? Anong ako pa man, ma? Mara. Ma, di na ako makagawa sa bahay. Di na ako malingi akong liog niya. Di na sad ako maduko. Mara, Masuya na lang ko sa uban akong kaduwa sa una. Nga sila makagawas-gawas sa niya ako. Niara ko permi sa bahay. anak, kung pwede palang unta nga ibalhin na imong sakit dinhin ako. Ako nang buhaton, aron dili ka magantos. Mara, Hindi ko kaginhawa. Mara! Unsa? Sakit dawaton nga mao ni nahitabo na ako. Gani, nanugod ako og pasuwat ani, aron lang makapadako ninyo. Kay ultimo pagsuwat, lisod na para nako. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, Dok, unsa man gyud hinungdan aning akong sakit? Natawo ba ko ani? O nakuha lang ni nako pagdako nako? Posible ka nga kaliwat ning maong klase sa sakit? Ikaduhang pangutana, unsa may mga butang nga makatrigger sa pagsamot ining akong sakit? Ug ngano man kung mabangga o mahug lang ko, mahimo mang bukog ang dapit sa akong lawas nga maiko. Nabay tambal nga makapahunong sa pagtubo sa extra bones. Ikatulong pangutana, nganong dili man recommended ang operasyon sa akong sakit? Unsa may mahitabo sa akong lawas, iniglabay na pud sa laing mga tuig. Posible ba nga dili na gyud ko makalihok puhon? Ikaapat ug katapos ang pangutana, kung kaluy-an sa Ginoo ug naay tawo nga gusto makigminyo nako ug dawat ang akong sitwasyon, dili ba delikado para nako nga makabaton og anak? Kung posible man, posible sab kaha nga maparehas nako ang akong anak sa akong kahimtang, palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Mara. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sab ako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag mga psychological, drug-related, emotional, behavioral, o mga medical mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw kini nga you have to respect each other, no? And any group nga you are a member, you have to respect each other. Bullying is a no-no in whatever form of bullying. Verbal, psychological, physical, dili gina siya pwede. Because this cannot be just tolerated is because you are one of the most senior member of the group.
That is a no-no. You must set as an example nga dili ka mangbuli, ha? Dili. Ano mga name calling, bitong biskay tawgon kag Dr. Rene Obra, tawgon ninong kog Dr. Guapo. Aw dili na buliing. Timitaw. Kailangan may nga imong panalitan imong ngan June or Peter. Di ka tawgon og June or Peter, tawgon kag something ba nga negative. That is bullying. O pag tawgon kag guwapo, dili na okay ra okay ra. Alright, so ang ato magtatampo karong adlaw si Mura or Mara, 19 years old, taga Tuburan, Cebu. May makailan ako Tuburan. Mga tabu-tabu family, no? Tuburan, mga apelido ni Rina, Armamento family, no? Regards mo dia sa Tuburan. Dia sa Asturias, no? Mga Rivera family. Musta naman dia sa Bairan. Nakana ko ng inyo. Hinaot nga nahuman ang daan nyo na. Nindot kayong lugar ninyo. Mga si Kapitan, apelido ni mo dyan. Nalimot, sorry. Aguanta. Dia sa Asturias, no? Okay, so mga tuyok na mga to sa Bugo, Bantayan, bago lang dito sa Bantayan. Okay? So, unang pangutana ni Mara. Si Sura sa nangimong problema, Mara. Tagaan sa gipukog ni mo glabad sa on, Mara, na? Sige lang, ato lang nang paningkamuta, no? According to Mara, sakit ko no dawaton nga natao ni nahitabo niya ko, no? Gani, nanugo siya og pagsuwat ani kay pero lang mapadala dinhi sa atong kining akong suliran. Lisod bagod para nako nga mangutana kining mga problema ha. So lain nang nagsuwat ani para ni Mara kay maglisod lagi pod siya og ano, suwat. Unang pangutana, Dok, unsa man gyud di ay hinungdan aning akong sakit? Natao ba ko ani o nakuha lang ni nako pagdako? O posible nga mawala ni nako ning klasiha sa sakit. Ang iyang sakit gidiagnose ni siya og sa to Stoneman disease. Stoneman may siguro nig una ka niya ning sakit ano magboxer ka. Di bitaw. Ang kining sakita ang hinungdan niya ni is genetic gapon. Ang may tabaw ni Mara, no? For some reasons, ngatong lawas, nga na yan sakita, ang body mass tissues, like mga muscles, tendon, ligaments, muhinay-hinay ni siya kapurma og bukog. Kay bulod nga ngo. So na kay murag secondary skeleton sa imong lawas. So mao na nga, lisod kayo. Maglihok-lihok. Di kayo kapable kay stiff baya, gahi baya, no? Mo gitawag ni mga orthopedic surgeon kun mga expert ani, no? Extremely rare ni siya, no? Fitting certain tingali po ka kay gitagaan kas Ginoo nga nani nagutpoy rason tingali. Kay sumasa mong pagtuon, rare ni siya nga usa sa kada 2 ka milyon ka tawo ang naa ni. So usa ka sa 2 ka milyon. You can imagine 2 ka milyon? Paigo naman na kanig usa ka malita kung kwarta pa nino. So, naani siya may nani akong balikon, ang imong mga muscles, ligaments, tendons, mahinay-hinay o kapurma into bones, bukog, kibulungan. So, progressive ba? Ha? So, murag mo ossification, na may term na mo sa among orthopedic surgery sa una, ha? Si Dr. Chiki Obra Roses Mayo. Proud bit ako mo announce on the air nga akong magwangan nga anak usa ka orthopedic surgeon, expert nga lesson na ni. Life threatening ni siya kundi madali bukuan niya. Dili basta-basta ang doktor mo biopsy mo opera dia kay this can enhance mo god nga mupaspas na hinoon og inunta puli ang inunta bagong bukog sa inyong mga muscles ug ligaments. Kay bulod nga pero nahitabo na yun ani. Ang mahimo anis doktor matagaan na lang kag anang tambal for pain nga dili magkakuan. Maybe non-steroidal anti-infection, no? Or bibig corticosteroid pwede rasad. Sunod nga pangutana, Dok,
kanang unsa may butang nga naka-trigger sa pagsamot aning akong sakit. O ngano man kung bangga o mahulog lang ko, mahimo mang bukog ang dapit sa akong lawas nga naigo. Naabay tambal nga makapahunong sa pagtubo sa mga extra bones. O lagi naman, murag makapanglimbawat sa balhibo na imong problema, Mara, no? Kay matrauma, o lagi na. For some reasons, naay new bone formation. Or secondary nga bukog nimo nga mutubo puli sa imong mga muscles, tendon, ligaments. Unya, kung mauntog ka mana. So, extremely rare ni siya, no? Ang tambal ani supportive ra gyud, no? Supportive. No? Extra careful lang ka, di ka mauntog. Kay og katong part sa imong lawas nga matrauma, posible to mo hinahinay og form into bones. Nya ligon ba kani nga atong bones, no? Sa akong nabasahan dito sa pagsuroy-suroy nako. Ang kini ko nung atong bukog is 4 times harder than a cement. So di ni siya basta-basta. Ligon kay ni. Genetic ang explanation na di ko maka-speaker nimo. Basta kay naay just like any other congenital malformation naay mga pangitabo ingon ani nga Ginoo ginahitabo may ibaw nganong naapod yan nga ani mga sakita, no? Sunod nga pangutana, nganong dili man recommend ang operasyon ng sakong sakit? Unsa may tabo sa lawas inig labay na po sa laing mga tuig. Posible ba nga dili na gyud ko makalihok pohon? Dili mo recommend og operasyon ng mga doktor, mga orthopedic surgeon or surgeon in general because akong balikon kung maghiwa-hiwa diha, this can trigger or this can increase nga medyo paspas ang pagkaporma sa bagong mga bukog ng dapita. So the more hinoon kay makuan man to ang surgical wound, that could be a source of another bukog formation or bone formation. So mo nang di mo recommend. Ang treatment ani is supportive management, anti-pain or prevent trauma, yun ani lang yun, no? Sunod nga pangutana, kung kaluyan sa Ginoo ug naay tawo nga gustong makigminyo nako og dawat akong sitwasyon, dili ba delikado para nako nga makabaton og anak? Kung posible sad ka nga maparehas nako ang akong anak nga nasa akong kahimtang. We cannot easily roll out the possibility nga this can pass on to your offspring kung pananglitan, pero rare man akong balikon gining ko ana. Wag gitay igong mga kasayuran og unsa magay mahitabo, no? Kung naay mo love nimo as a wife, mas maayra mo. It's not because naa ka niya ng problema ha, nga stone man disease man tawagon ni, nga madawat niya kung unsa man ka, no? So, pananglitan na mubuntis ka, closely monitor lang ang progress sa imong pregnancy by ubigay ni para nga ma-aware ta og or ma-monitor closely ang pagtubo sa bata panitag moabot ng mga panahon na, no? Supportive management, avoid dili gud ni siya angay operahan kay musamot og kadaghan ang bone formation kung naay operative bone na mahitabo. Hinaot nakasabot ka Mara sa kung speaker nimo dahil sa tuburan sa tinudlan nagdisod gyud ko na imong problema kay di mo gid siya parang TB, parang tetanus, common kayo. Kini imong problema Stoneman disease, 1 in a million. Mura mino ko minumdum sa kong kantahon pirmi nga 1 in a million you. So maana no. So hinaot nakasabot ka sa kung speaker nimo Mara o ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa. Kini ang akong suliran. Once again, mo sign off na ko si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much sa pagkanunayan niyong pagpaminaw. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!